Mga barikada sa daan sa Bukirang Bahin sa Talisay City gikuha na. Apan padayong gidili ang leisure biking kay nagpadayon pagihapon ang pagdahili sa yuta. Ang report ni Femery Dumabok. Gitangtang na ang tanang mga barikada sugod gahapon sa hapon. Nagpasabot kini nga makaagi na ang mga motorista gikan sa mga dakbayan sa Toledo ug sa Sugbo sa National Road sa Bukirang Bahin sa Talisay City. Apan higpit gihapong gidili ang leisure biking nga makasud sa maong dapit. Sa tigo mo bang sa DPWH 2nd District, City Toda o kapitan sa Barangay Manipis. Natuki ang padayong pagpanghug sa mga tipak nga bato ug mga yuta diha sa may Languyon Bridge sa Barangay Manipis. Sa di pa moagi ang mga sakyan at ubang motorista sa maong daan, gipahinumduman na silang daan nga magbantay. Usa sa ilang nakabot nga desisyon nga sa gabii. Siradaan ang maong daan gikan sa mga sakyanan. Nag-activate good mi karon magtambay lang sa mi kanang payloader diri sa morning kay para in kaso kung naa gani mga anay magdahili gani nga mga bato ma-action na din nato for ang clearing operation. Siradaan ang maong daan gikan sa alas 6 sa gabi unya ablihan pagka alas 5 ang takna sa kadlawon. Ang rason kay wa may poste ta dinhi sa area. So mo nang ngit-ngit gyud ang lugar. So dili makita og simbako og dunay mga tagak nga mga bato. Mo man gisaligan sa Sinsin, Sudlon Uno, dire Campo City, Campo Utso. Layo mo kay ilang agian sa Naga, kung adto sila sa Naga moagi, alternative road. So dire gyud ang ilang agianan. So di sad pwede kung i-close na lang gyud. Sa nagdanga-danga nga low pressure area nga mosud sa Philippine Area of Responsibility, diin posibleng maapektado niini ang Sugbo. Sugyot sa DPWH nga did-an una ang mga motorista nga makaagi sa dapit sud sa 24 oras. Hapit-hapit na nga hingpit malimpyo ang daan sa mga nangatagak nga bato ug yuta sa daan. Hangyo sa DPWH sa mga molupyo nga hunungon una ang pagpanguha og mga bato ug yuta aron kalikayan ang disgrasya. Samtang 245 ka mga pamilya sa Barangay Manipis ang hataganan og ayuda. Human sagad kanila wa katrabaho tungod sa pagsirado sa daan sa niaging mga adlaw. Oba ni Jun Sulon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.